Egay nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility kagahapon sa buntag. Gilibkas na kagabi sa pag-asa ang mga tropical cyclone wind signal sa mga lain-laing dapit sa nasod. Sa pagkakaroon na sigpatan sa pag-asa ang bagyong Egay, 385 kilometers northwest sa Itbayat, Batanes. Nagpabilin gihapon kining usa ka bagyo kadunay gikusgon sa hangin nga moabot sa 150 kilometers per hour. Pipila ka oras gikan karon posible nga maglandfall kini dito sa nasod sa China. Bisan pa man niini, magpabiling pakusgon ang hanging habagat nga makaapekto sa tibuok Luzon ug Visayas. Samtang hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga anaa sa gawas sa nasod ug ipanglangtawan nga makasud sa Philippine Area of Responsibility karong weekend. Ubos ra hinuon ang kahigayunan nga mo landfall sa bisan asang dapit sa nasod ang bagyong Falcon nga adunay international name nga bagyong Canon. Sa Kabisayan, ilabi na sa Sugbo, masinati ang patak-patak ngadto sa kusog nga pag-uwan-uwan tungod sa habagat. Base sa atong latest track and intensity forecast, posible pa kini mo intensify from tropical depression nakita nato within our Philippine Area of Responsibility before siya mo out sa atong PAR is possible pa kini ma-develop mo enhance into typhoon category.